Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. I-invite ko sa inyong anniversary. Nanghagad pa nga magpa-invite. Mag-aasig naong na ako, uy. Bitaw na. Why not? Okay, sige. Basta ha, mauna na tong date. Sa anniversary sa company. Mauna ang atong special date. Okay? A very special date. Ganun, smiling man kaayo ka. Basta lang. Excited na kayo ko sa atong anniversary nga. Naa ka. Choose. Bitaw. Invited ba sad si Jed, ana? Of course. Sayang lang, no, kay wa na imong daddy. Oh. Carlo, sorry. Wala ko tuyo, No, it's okay. Si tita, Dili na ako i-push si mami nga mo attend. kano sa man ka mo balik pagduaw niya? Next month tingali. Mayon ta, free ka na. Para kitang duhang magkuyog. Klase namang good. Mga sa bitaw. Sayang lang di ka makakuyog. Sige lang. Pila ramang good ang panahon. In exam break, pwede na akong muduaw niya. Okay, good. By the way, can I have your hand? Ha? Ipaduol ba? Oh my God! Excited na kayo ko. 2 weeks more na lang. Isulob na ako ang gown ko for sure. Ma-outshine sa satanan. Oh my God! Dili ko maka-imagine sa mga matas mga lalaki ni kakita na ko. And I don't believe that Carlo is an exemption. But of course, dili ko magsalik lang sa akong revealing gown. Secured na ang waiter nga akong gikontrata. Aron mo ni obra sa drinks o niya ni Carlo. Oh, I'm really excited na. This is my biggest opportunity na gyud. Sa ato ba, inatag ni mo tanan ni Karen ang anniversary celebration? 100%. Do, pamusod si mo huna nga posible nga yan ay maggamit against ni mo? Nga nagungwa. O niya, Di na ko siya tagaan og chance nga magkahimog binuwa. really? Yes. Naan na sa akong pahaktanan do. Okay. I trust you. Ready na ta na for Saturday's event? Yes, sir. Let me see. Maani, sir. Everything is ready, sir. Apil ng kwarto nga ato niyang Sharon. Unsa man ning mga reserve rooms? Para na sa mga executives ug mga guests nga gusto na lang mo stay sa hotel after the event, sir. Okay. Well, this is good. Thank you, sir. Okay, so far, I'm satisfied. Thank you, sir. Pero, wait. Doon ako'y gustong i-insert sa program. Sir? Asam na ako insert, ha? Okay. Dinhin na lang. Sa party time, butang hindi surprise. Surprise? Doon na lang ko special announcement anong higayon na. Surprise gani. Nga nung sulti mo ko ni mo. Lagkawa sa di mo eh. Oh, di na surprise kung naay may baw. But thrilling sa niya eh. Basta do, makibaw ra kayo nag-abot sa panahon. Maubat eh. Oh, maunay, gisigigisgot sa mga empleyado. Naibaw na ko anak eh. Doon ay mga i-promote. Doon na say makadawat og award.
Or di ba, doon na increase sa sweldo? Ha! Mausab na ipanagaan sa mga tao kanang increase sa sweldo. Kay naan naman kuno ang mga awardees ug ang mga makadawat og promotion. So, ang increase sa sweldo na lang yun ang gidahom sa mga tao. Kaluoy sad sa mga tao, uy. Day, kinahanglan nga alerto gid mo anak ni Dong Carlo. Ha? Nga naman, te? Dako ang ako pagtuo nga magiplano si Karen anang adlaw. Iya gyud ang tanang plano sa pagpadagan sa selebrasyon. Sayon ra kaayo niya kung may mga giplano man siya. Te, uy, ikaw pa. Ka-negative sa di mo kunahuna, uy. Ay day, doon naman ko'y basihan day gwapa. Doon na gyud. Ha? Unsa may basihan ni mo, te? Oh, tanawa ni tanawa. Kining iyang gipost? Basta hagtarong day. The winner takes it all very soon. Oh, Unsa man din naaana, te? ha? Unsay naaana? Hala no, wakay nasabtan ana day. Kaklaro ana. Nga doon na siya giplano nga para niya sigurado gid siya nga makuha. Ikaw, te ba? Bala ka. Basta kay laay gid akong basa na day gwapa. Ay lang yung kumpiyansa day gwapa. Kamong duha ni Dong Carlo. Ayaw yung mong kumpiyansa. Habit niya na tanan ng mga executive sa company. Si Carlo na lang ang wapa. Wow, nice dress. Thanks for the compliment. Ayaw na pagpasalamat. Wa pa gumahuman. Yeah, nice ang imong dress. Pero mas mo-fit siya sa mga awardee ceremonies sa entertainment industry. Oh. Ikaw ang organizer, right? Yes, mga wa kay right magbuot na ko. Okay, fine. Pero dili ka inconvenient unya para nimo later kung kada gyud ang imong isulo the whole time? O ganang inconvenient man. And then organizer, expected na nga ikaw ang mudagandagan kung doon ay mga emergencies o kung doon ay mga demands si Carlo or ang ubang mga executives. Doon ako yung mga tao. Dili kinahanglan nga ako mudagandagan. Mao ba? But what if si Carlo ang musugo nimo to do certain things? Makabalibad ka? Aw, ikaw, wala ka. Basta kay, giwarning nga natin ka, ha? Salamat na lang. Gusto ni Kupon akong plano? No way. Carlo must see me in this outfit. Tuwa di ay. I-double check na ko ang waiter nga akong ikontrata para sa drinks ni Carlo. Mo ba? Yes, Dok. Pero murag, wa siya plano nga mag-change outfit, Dok. Murag, gihuwat yung kaniya. Para imo gini yung outfit karon. Okay do, sige do. Ako nang ibalin sa ubang kamera ang monitor para mag-double check lang kung nag-function ang tanang CCTV camera nga akong gipa-install secretly sa venue. Okay. Okay, Dok. Sige, Dok. Kontakan ta later, Dok. Sige do. Ang kamera sa kitchen akong i-check next. Oh. Uy. Si Karen. Nagdali nga. Niduol sa ka-waiter. Ako taruhon, be. Ay. Murag doon ay something, ay. Oh. Iyang gitagan og kwartang waiter? Oh. Haskam. Doon ay gisagol nga powder sa usa ka baso sa bino ang waiter. Spock. For sure. Kauban ka rin ni Carlo si Sheila. Pero ako'y paki. In the bag na si Carlo. Pagpila na lang ka oras. Goodbye, Sheila na siya. On the way na si Carlo. Mag-start ng program yung nagabot nila. Kinahanglan pa ba nga imo konsultihan, Ana? Asa naman ang host? Wala lagi ko nakita. Nara to diha. You don't have to worry. Okay. Oh, here they are. Hello everyone. Hi. Wow. Sheila looks like a fairy in her dress. Huh? Hey, Karen. Asa naman ang mga host? Ngano wa may ni-acknowledge sa pag-abot nilang Carlo?
tuwa na yun. Wisit! Asa naman tong duha? Nagtanga man? Asa naman tong... Oh... Toras gawas nagtabi ay... Hoy! Ay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!